Tamis dagat guys. Das Lula Beach da. Ligo pag dagat. Laro di ka maapel. Armawang umo. Hindi ka palis. Aba. Ligo. Oh, ligo. Ihi. Ihi. Mananghid pa man. Nias dagat ah. Way ba na way sawa? Walang hakuan. Inday Jim lagi. Jim, doon dyan. Tao. Cute. Wag na ka maapel. Ano na? Wala, ligo na sa guys oh. Bibi. Hi Mariano. Ayam. Ah, kapan? Ah? Unsa? Blooming ka na, no? Sa? Raa blooming? Na all blooming. Gal, lepas kerja ya. Go. Ligo na Yorme. Mana? Hah? Nagbutos bangsi? Tagar magkuha oh. Ah, sila? Yan ang bangsi guys ta. Mabito kabut. Tay! Na nagmangbangsi hi guys. Bangan silang pambu ay kuan alros.
Nada na si Agbarkada ni Lester, guys. Shout out Joel Goles. Mangayo migbang si Joel. Nagubot na sa bangsi. Jara, just kakuan ka. Aluma ka. Pila na? Dagko ra bayor. Pila na bihik? Pila lagi ni? Wa manggod. 150 si mong gigol. 120 ra na oy. Kigagmay. Ano na ni? Bumalik, bahala ako. 120 lagi. Vlog mo kit atas ng uyab. Pag may uyab. Naluto na kamong kinilaw, guys. Mga antanin nyo, guys. Samtang nagligo-ligo sila. Lexian o Mariano. Ito, guys. Kinilaw. Ang saging. Para sa Pepsi. Mga anta, guys. Mga anta, guys. Banta. Magila. Ulang ka do. Ha? Sabi ko. Talagi. Bis. Tante. Oh.
out man. Hindi kay baso. Baso. Kay baso. Ang dala pa ito. Ako na po. Katabas mo. Hindi tayo makaun eh. Hugas yun. Masig tarong. Ako nagtimpla? Yan. Room? Magtarap. Mahanta guys. Ho! Ano ba? Bukalit ramag ka. Lamdag. Ngit-ngit mo lamdag. Barok yun. Tugnaw na. Taro nga. Ano si... Dito ka na. Snack. Bangsi, saging. Eles. Oh. Coke din na. Pepsi na. Lemon. Limon na po. Madu din ang tanong mo nagdagsang sili. Kukwag bingo at tubikaw. Nagkuhan. Kakuan. Yeah. Ah, uwan na ah. Di, klaro ba? Klaro kuwan niya so. Mura wala agta. Ano sila? Tama-tama silong. Anda. Yara ko naman kuwan nun. Gamit. Basta Ismail, buwang. Di ka maligo yun. Oh, maligo ba? Silong ko, naman ko silong. Yung tuwa na ba dyan? Samput tasan. Ano? Saki nga. Kung makapapalay sa ibang mangsil, oy. Mutong ingnan din ano. Sorry, ay wa. Wa. Silungan? Wa. Naghan ka dito sa inyo. Abe.